guys, good morning. Ni aning hapon na guys. Kay hapon man ni. Nga plano ang pamilya guys nga mamukot na lang kay wa man may nakitang paon sa merkado guys. So mamukot na lang mi guys kay parang doon na tayo makitang doon na tayo musaka nga kwarta guys kay pait pug og wa tay pangita. Wa tay makitang kwarta mingaw man. Og pila ra may sugilanon guys, ni uli na sila. Ara na kong lipaya guys kay nakita mo ko sa ilang isda nga daghan. Bisan to dog lapis guys pero kwarta man eh. Wa ko magtuo guys og doon na may isda kamo ko paybawaan ni Alex. Nibaw man ko ni Alex nga ni uli man sa mo ang balay gakuha og baldi. Awa mo sugot og gamayng baldi. Kanangitag dakong baldi so niadto ko sa may bye-bye guys. Akong gisubay. Mao di ay dunay isda ilahang kuha. Salamat tas Ginoo guys kay grasyahan ta. Og bisan og barato ra ning maong isda pero kay og matapok na ni guys, ubay-ubay na jud. Diri mi nanangtang guys sa may suba. Kay mas nindot diri guys kay way sagbot og medyo hapsay ari guys. Way kisaw. Kamera ani guys ang nanangtang. Di po dalim tangtangon ng isda guys kay medyo la ang tunok. So di ko halos ani mo tabang og panangtang ani guys kay makatunok na iyang silik. Murag nisaka na pod ang mga pukoton ron guys kay nauso man ang bulinaw. Bulinaw ang gisiba ani guys sa kadaplinan mo nang ni dagsang ang isda nga pukoton. So yan na pong time guys kay hapit na ang habagat. Basta mo action naghabagat guys. Magpako na po ang mga pukoton. Gabi man ni guys ay sulaman na mo. Nag-anda man po mi ani dan og ice guys kay gabi na mo abot. Hindi matugaw ning mga tindahan ani ni malit mi dan og kanang ice ani guys. Manay isda ogwa kinanglan na adyo mi ice hapom nga reserva kay wa man mi reef. Mao na nga magreserba jud mi og ice guys kay layo man mi og palitanan og ice. So guys, salamat sa pagsilip guys. Mora po ni ako ang ipakita niyo guys sa kuha na mo kagabi nga isda. Og ako mo yun guys. Daghan kayong salamat. Bye-bye!